Maigsoon mayong gabi ni ata sa atong tulumanon nga atong pagtuo katinawan sa kanunay natong pagtuog tubag sa mga pangutana. Pinagi sa Catholic Charismatic nga atong New Creation Servant Community. Nagadapit ka ninyo ni atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko ato ning ablihan sa pagampo. Sangan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginong Diyos lang itong amahan. Pinagi sa nga ni Jesus, kami nangamuyo kay siya si Jesus mingon unsang butanga nga maayo. Inyong pangayoon sa akong amahan, dada akongan, kay iya kining ihatag kaninyo. Among gipangayo Ginoong kalinaw sa kalibutan tungod sa dagkong mga pag-ulbo sa gubat nga nagkamahal ang mga krudo, gasolina o niapektar sa mga palaliton o panginabuhi sa mga tao. Kaluwi kami Ginoo. Ihatag ka na mo ang kalinaw o ihatag ang dugang gasa sa Espiritu Santo. Aron matag-usa ka na mo hangup, matubang si mong kahayag. Dili kami mogakos sa kangitngit sa kasalanan kay makahagbong kininamo sa kaalautan nga way sama. O pinagis panabang ni Santa Maria Birhen, langitong inahan, among gipangayo, ang iyang pangilyupo ngadto siyang anak. Kayon sa pangayoon ni Birhen Maria, dili balibaran. Kini atong gimaya o giduyog sa pagampo o pagpasalamat sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan samahan, sa anak, Espiritu Santo. Amen. Maigsoon ang atong New Creation Servant Community. Taas na kayong lantong sa pagpangalagad alang sa kaluwasan. Pinagi sa Life in the Spirit Seminar, mga Bible study, rally, o pagduaw sa mga presyuhan. Aron paghatag sa itong mga igsuon nga naa sa luyo sa paril, mga binilanggo, makadungog sila sa mga pulong sa Diyos, o mga pagampo sa paghiusa, mga awit nga bayaw silang pangandoy sa ilang gitinguha nga kagawasan. Kanya, nasa mga pahinomdom nga doon ay pipila ka mga adlaw buwan nga mahibawaan nato ang Life the Spirit Seminar nga gipanguluhan sa New Creation Servant Community. O usa ka dakong pahinomdom sa tanang mga Catholic Charismatic Communities nga karong Mayo 19, Domingo, karong mulana, ang dakong hitabo mao nga usa ni kakasalugan sa pangilin sa atong gila nga usa sa divine person sa Trinity mao ang Espiritu Santo. Nya ayaw kalimot nga ang Archdiocese of Cebu Council of Charismatic Renewal Services mo'y manguog sa pag-agda sa atong makaigsunan nga mga charismatic naka-apil na sa renewal seminar, Life in the Spirit. O gadtong gustong maminaw sa mga matahom kayong mga mensahe sa kaluwasan, pinagi si Espiritu Santo, gidapit sad. Ang pitsa na ini, balik ko na to, Mayo 19, Domingo. Niya adto ni sa IC3 sa International Convention Center, niya magsugod sa 1:00 sa hapon. Hangtod na ni sa 5:00 sa hapon. Mao ni atong nganlang og Pentecost celebration. Niya no less than the bishop atong pinangga og may kay mo batbat sa mga kamatuoran og pagtulunan sa Ebanghelyo si Bishop Ruben Caballero Labajo. Mo'y manguo sa Santos nga Misa, o niya doon ay sa mga dinapit nga mga speakers. O sa nini mo si nabantog na kayo, Father Siano Ubud. Niya si Father Jerome sa Mary's Little Children Community. Mo sa di ta malimot, butang nato sa atong kalendaryo, Mayo 19, Domingo. Adto ang venue sa International Convention IC3 Center, 1:00 sa hapon, hangtod sa 5:00. Unya, di nato kalimtan ang atong pag-recognize sa mga
servant leader sa Catholic Charismatic sa community, New Creation Servant Community. Ang atong presiding head servant mao si Sister Brilia Albao. Formation head servant si Sister Jeneline Labrado. Ministry servant si Sister Maricol Maligon. Sa prophetic servants si Brad Romeo Llenes, Sister Jezebel Llenes. Magtiayon ni sila. Ako ning pagumangkon si Sister Jezebel. Ug ako sang kanunay nga pag-ampo sa Ginoo alang sa daling kayuhan ni Brad Dong Romeo Llenes. Niya sa kingly servant, Brad Ray Albao. Priestly and liturgy servant, Sister Susan Albor. Ang community secretary, Sister Jasmine Arceles. O sa admin and custodian, si Sister Susan Albor, iyang kaabag, Sister Gina Bilicario. Sa worship ministry, Sister Jase Lodonia. Music ministry servant, Sister Christy Agas. Niya karon dinhi nga may sa kayong moawit o dalegon kayong pagdaig sa Ginoo sa gasa gihatag sa Ginoo kaniya. Sa music ministry servant, Sister Christy Agas. Sa healing and counseling servants, si Brad Espiridion Iting, Sister Ida Iting. Ang prayer intercessory servants, Sister Judjo Bundok, Sister Mayra Sinisa, o Sister Jocelyn Marande. Sa teaching ministry, si Brad L.B. Sinita o Sister Chris Sinita. Bible and Catechesis, Brad Alex Basig. Karon totoo niya to kay magdali migidog ari diri kay doon na gisi ipaambit ka na to mga pangutana sa temporalities team servant, Sister Josephine Basig. Sa Sister Cypris Velasco, Sister Josephine Lee. O niya sa Wish and Men's Ministry, Brad Mario Uy, iyang kapikas. Transport Ministry, Sister Nida Uy, o si Nani Kandar. Sa Technical Ministry, Sister Jase Ludonia, Brad Joshua Antigua. Sa Food Ministry, Sister Gulda Cabalda. Sa couple cluster servants, si Brad Mario Oy, iyang kapikas Sister Nida Oy. Single adult women cluster, Sister Josephine Lee. Ang single adult men cluster, Brad Rodel Intrampas. Sa youth cluster servant, Sister Bia Suatilio. Kinatsila pa na, binisya Suasilio. O niya sa youth cluster servant, sa young adult women, Sister Almira Belicario. Young adult men, Brad Reinhardt Lasaraga. Muna magsoon nga itong mga servant leaders nga naninguha gyud pagkabot sa paghiusa, kanunin pagdasig usa-usa, aron mapadayon ang naila nga malagaron kayong servanthood sa New Creation Servant Community. So muna mga igsoon ng atong mga servant leaders, pero di pa na ito, pangayog pa na, pangutana ni atong makauban, di adi usa ka pangutana nga nag-ingon ang maong pangutana nga kasagaran sa mga pagtulunan sa Dios. Nag-ingon nga usually the truth or doctrine of God is always universal or for all times, like the Old Testament. Was there any confession in the New Testament? To whom the Old Testament people confess? Mao ni pangutana. Nga kasagaran sa gingon natong pagtulunan sa Dios, makailapo na sa ato para sa tibuok kalibutan. Mao nang dungog kayo nga sa atong simbahang Katoliko, dunay one of the sacraments, sacrament of confession, nga kumpisal tagpare. Pero ang ilang pangutana kay usually kasagaran ang doktrina sa Ginoo para man sa tanan sa tibuok kalibutan. Mao nang ilang pangutana, doon na ba'y konfesyon sa daang tugon? O kinsa man ang ilang kumpisalan? Mao ni pangutana.
Ang atong tubag sumala sa tawhanon nga kinaiya. Paragog masakita, mag-alindasay ta, mag-uulta. Maggrabe atong sakit, mamubura atong kinabuhi. Ya doon na tayo pamation nga grabe kayo. Labi nagkangulngol di ta katuog, kasakit sa atong tiyan, kasakit sa o. Muna mangangdoy kita og otoridad kanang tinuod yung mananambal. Aron nga mobalik ta sa kahilwa sa atong panglawas. Mausan, nga kuno na tayo mga sakit sa kalag, kalibog, mga tinguha nato nga gusto tang mayosa sa Dios pero doon ay mga babag. Doon ay mga ngingan lang nato gapos nga di ta kahimo sa kalawat sa mahal nga lawas sa Ginoo nga muy importante nga panalipod sa atong kalag ug labaw sa tanan. Mo ningan lang nato shortcut to heaven. Why? Because Eucharist atong gidawat si Kristo mapuyo sa atong kalag. Og siya mingon ako'y makig-away sa yawa alang kaninyo. Dili ko mubiya kaninyo kun dili ko nyo hinginlan. Og akong gisaad nga kung ikaw mukalawat sa kong lawas, niya ka kanako, ako na kanimo, ug doon na kay kinabuhing walay katapusan. Banahon ko siya sa katapusan mga adlaw. Ngimong pangayoon kanako, akong ihatag. Tremendous kayong isaad sa Ginoo sa the Eucharist. Mga doon ay mga profound scholars, mga pastor sa Protestante, mihimog deeper study on confession. Is there in the Bible that we can find confession? And what is the gravity of benefit that we can really attain when we confess? Doon na tayo kumpisal. Muna nga, daghan, doon ay mga protestante niyon, niya manis Biblia, huwag nga ito maganing gibansay. O yun sa man ito pagbansay mga pastor, dili ba muwalita sa atong mga katauhan, mga sakop na to, nga let us cleanse our life, labi na sa mga batanon, nga maglibog, unsa ning salaay lang gihimo, so nagkinahanglan sila counselor. Di ba doon na tayo room of counseling, nga mga bataon mo konsulta ka nato, nga kining buhata, mayo ba niya sir, nga akong mga kining gibuhat, sa may gibuhat nimo, doon ay daghan mga konsulta sa mga batanon nga to sa ilang pastor, ilang counselor. So tagan sila lamdag, tagan sila admonition, advice nga makahatag pagsalig sa mga batanon, pagbugto sa mga bisyo, nga kinahanglan nga sila mahaduol kayo sa Dios o sa ilang family, holy family. Wala, ingos lang naman din sa ato. Pero ang kuwang lagi na to kay we do not have the power to give absolution. What is that absolution? Gahom nga kita mo ingon nga ang imong tanang mga sala, nga imong gikumpisal, nga imong hinulsulan, karon ako moingon, napasaylo tanan imong mga sala. O dili ka na mahadlok. Kaya ang gahom sa pasaylo, aniya kanako, naas pare ba? Nga gihatag ni Jesus, kanamo nga mga pare, na ay teksto na, San Juan 20, 20-22, o sa diyang hapit na si Kristo mo sa kasalangit, gitigom niya mga apostoles nga pulos pare. O mihuyop kanila, dawat ang gahom, dawat ang Espiritu Santo. O bisag kinsang sala, nga inyong gipasaylo na pasaylo na. O bisag kinsang sala nga inyong gipugnan, mapinugnan sad. And the power of counseling, the power of advices, the wisdom I will bestow upon you so that you can guide and you can counsel well kadtong mukumpisal kaninyo. Wala. Ang mga pastor, may amo at ato naman yung practice, admonition, advices, pero doon na tayo kuwang. Ang kuwang na ito, tama kahatag o assurance by the authority of God given to us nga magkapasaylo ta sa mga sala nga may kumpisal ka na to. Some of them, usa sa mga pastor nga protestante, doon na siya classmate nga pare, classmate sila sa college time, niya na pare ang iyang amigo, siya pastor sa kining laing relihiyon. Gimitar to Pastor Brad, pare magyuka. You are acquainted and master regarding the confession, sacrament of confession. Ingon nito ang parang katoliko, yes. Amo na gitunan, that is one of the moral theology and dogmatic theology we use to that. Mahimong mimitar ta ka. Mahimo. Kung sa mahimong tema, ngayatag na ko. Ingon ang pastor, regarding confession to the minister. If all the evil
So mao nga nahinayon gyud ang pare pag diskurso dako kay panon sa mga non-Catholic students and adults, tandog sila. Kay there is somewhat gap the cleansing effect of confession and also the pronouncement of the absolution that really affirms that our sins are forgiven. Mao to nga doon ay mga pastor nga protestante kining nibali sila, nagkatoliko sila because that is very important. The power. Asa mabasa 1 Corinto 4:20. The kingdom of God does not comprise your oratory, your sermons, but also by the power of God within the church. Ang imong katakos, ang imong pagkaministro, di lang kay maayo ka nga mutabi, may kay muwali. The kingdom of God does not really comprise only that, but also the power. Mao na nga tubag nato. So ang yan naman si Brad Alex, pero ato sa nigdiwason gamay naman yung pangutanan niya nga doon na ba'y confession sa karaang tugon kay kining confessions pare na mo gimabasa nato sa bagong tugon sa daang tugon ba? The answer is yes. Muna pangutana, kinsa man sila mo kumpisar o tanawa sa Salmos 32:5. Mingo si David nga dakong makasasala gigapo sa bisyo sa mga babae, daghang kay itong babae tawana. Daghang kay asawa kay ingon man lang to, asawa ta ka. di man kay kang babae kay gwapo kay si David. Dato hari igog sa may magkabaliban. And David committed a very serious crime, sin, and that was adultery. Mara nga si David nga nag-uul gisamok siyang konsensya, di na siya ganahan mukaon, di na katuog, nasakit na siya salagtod pagkasulti in the brim of death. Isyagit siya, "Oh Lord God, I directly confess to you my sins. You have forgiven me." Nasa Salmos 32:5. Sa pong David, Ginoo ni kumpisal ako kanimo direkta. Huwag mo kung ipasaylo. That is presumption, which in fact he does not know nga he is forgiven or not. Pero pag-abot sa ambassador of Christ, pinalan sa Ginoo, sa laang tugon, pinalan ni Yahweh, si Nathan. Pwede lipayan niya. And David confessed to Nathan. Not only confession, he listened to the admonition, pagkanindot sa gisulti ni Nathan. David, you are living like heaven on earth. No. This is hell for you in reality. You are thinking you're happy because of beautiful women and now considered as your wives, pertindaghana, you go to hell for that. Kurog si David. Hindi kayo masulti si Nathan. So, dili ikaw mabiya si mong bisyo, you'll go to hell. You are in the brim of death. Tanaw na kung gamay na lang ko ang mamatay ka, luspan na kaya ka. Ngano, di ka ganahan mo kaon, kaya ginervyos na ka tungkol sa imong sala, then go back to the Lord. And David confessed his sins to Nathan. And Nathan admonished him. He poured out the word of wisdom, the words of love of God for sinners. Then si Nathan, ambassador of God, sige mo niya, diya say pronouncement of forgiveness. O karon David, gipasaylo na ang imo mga sala. It was not spoken by the Father, but the ambassador of God, the minister of God, napasaylo ka na. Nawa ang sakit ni David, nikao na, naayo na. So meaning, the first instant nga kanang nga nato confession, direct nga to sa Ginoo. Pero di man mo tubag ang Ginoo, di man mo saysay ang Ginoo. Nganong nakuhog ka diha, unya unsay hinungdan, unya sa nimo pagkuha sa gapos, di magkakakuha sa gapos sa gahom siyawa, then I have that power to break this, and you're shackled by Satan's power. So mo na nga, diya magsugod nga doon na gid ay confession to the ambassador of God, the prophet, sa bagong tugon, the apostles, who are all praised, mga pare. So diya magsugod ang confession sa pare nga nagyoy gahom nga nadungog nila gyata gagahom. Mao kadto tong tubag ni ining pangutana nga atong nadawat unya niuna man si Ricardo Rizani atong paminahon. Salamat Brad Sok, may gabi Brad Sok. Diri sa inyo Christian og sa tanang
naminaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia, brad, sa Lucas 6:39. Sultihan sila ni Jesus, nining sambingaya. Ang buta dili makaagat sa laing buta. Kung buhaton nila kini mga hulog silang duha sa kanal. Akong pangutana, brad Sok ba? Unsa kay kuan ani brad Sok kanang katinawan kay kuan mo brad ba? Libog ko kung buta ko no isig ka buta mo agak pero karon nagkuan naman ron brad na may mga guide ron mga buta. Palihog ko ng patinaw brad Sok. Ang katinawan nini, it's reality. Nga gihimo ni Jesus nga sambingay. Palitan ang usa ka buta. Digid sa kakita. Ya, doon na sa buta mingon, pareha sila ba? Digid kakita. Mingon tong buta. Kuya, ako'y giyani mo. Gunit na sa kong upaga. Hapsut-suuta sa syudad. Punta ta. Hantod nangahagbong sa laom kayong laom kayong lugot. Nangapahak nilang Nga naman, kay ang buta, nigiya sa buta. So it must be the will sight ang mugiya. Supposedly, ang mugiya sa buta, makakita. Yan sa may meaning ng mga buta. Ang sa balaang kasulatan, ang mga iskriba o mga parisiyo, yan lang ni Jesus o mga buta. Dunay mata pero di kakita, dunay dunggan nga di kadungog. Nga naman, they disregarded Christ and His office of Christ and the miracles of Christ. Hadlok man mga iskriba o mga kining mga parisiyo, mga pare sa tinong Judaismo, hadlok mo sila. Kay kung mauna, masikat si Kristo sa mga mata sa mga tao, tungod siyang mga milagrong himuon, gihimot isip Diyos, o uban pa nga makabatubalani sa mga tao. 1,000 people a day were converted because they believe Christ is real. Dili siya usa ka estatuan lang nga magikiro dinhi. Real good, many conversion. Muna ang mga parisiyog iskriba, wa mo tuo. Wala doon na sila mata, di kakita. Doon ay dunggan, di kadungog. Pero ang tinuod yung mga buta, o tinuod nga bungol, nakakita. Yun sa pagkita sa mga buta. Kaya hikapo ni Kristo ang buta, makakita man. Pero ang buot sa buot, nga sila, bisag buta, nakakita kay ilamang gidawat. Si Bartimeo, buta, grabe. Niya, di ay nilabay, daghang kay mga tao, minaw lang siya. Diyayo sa kanilabay, natindog mas Bartimeo. Tawag siya, Jesus, anak ni David, Jesus, balik ako. Si Jesus layo na. Di balik, unsa may akong mahimo kanimo. Ginoo, nito ko kanimo, nakadungog na ko sa mga tao. Unsa ka? Gusto kong makakita. Ingon si Jesus, karon dayon, makakita na ka. Pilok-pilok ka na yung mata. Kipat-kipata. Uy, nakakita na akong kahayag. Kurtin lipaya. So mo na nga, ang ngabutan nakakita, pero ang buot sa butan ng mga parisiyog iskriba o nga kadtong mga paring Judaismo, dili paring Katoliko, kay sila masinahon. Nga sila mapasigarbuhon silang kugalingon. Mo nang nganlan sila blind. Bisag dunay mata di kakita. Dunay dunggan di kadungog. Mo to atong tubag sa pangutana ni Ricardo Resane, atong ihatag ni Brad Alex. Imong kauban Brad Alex. Alex Basigyod, ang master sa mga batan Andre. May gabi Brad Sok, may gabi mga igsuon. Akong pangutana Brad Sok about ining kaman sa Ginoo sa Mark 16 verse Mark chapter 16 nya verse 15 to 17. Mao ni ang gingon ni Jesus. Mingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Ang motuog magpabunyag, maluwas apan ang dili motuo silutan. Ug kini ang mga timaan sa mga gahom nga mabatunan nila nga motuo sa akong ngalan. Manghingilin sila mga yawa ug manulti sila lain-laing mga sinultian. Mao ni siya Bradsok niya. Akong pangutana ini nga dili man tanan makapumunyag Bradsok ang mga pari raman kay kuan kanang mura may authorized nya kanisang mga timaan na may kuan ni Bradsok nga exemption kay na may dili makasultig laing kuan sinultian nya naay ingon ana nga kuan nagay nakuan na ko nga na food poison
pare kung unsa ba kato sila wa ba kato mutuo sa kanang kuan sa ngalan ni Hesus kay naman nahilo niya ang uban nasa uban mahadlok sa yawa dili sila makakuan nga uy dili kuan ay kay ang yawa mo sukol ba ana manay palihog ko ni Husay Bradzok nga unsa ning mga sign o kaning authority nga pagbunyag nga kuan niya manlakaw sa tibok kalibutan paminaw ko ni Bradzok di gini malakaw ang tibok kalibutan kay mag-eroplano dugay kay maabot palihog ko Bradzok. Salamat kayo, Brother Alex. Nga, ang atong Ginoo may sugo siya mga tinunan niya, mga followers. Tuon sa sila sa mga pagtulunan ni Kristo. Now, panglakaw ka mo sa tibok kalibutan. Isang yaw nga akong may balita. O katong mutuog magpapunyag maluwas. Ang dili mutuo, dili maluwas. O kaninyo ihatag kong gahom. Kakin sa itong masakiton, bisag unsang ilang sakit, gamita akong ngalan. Kung doon ay taong gisudlan o panuway kong yawa, singinli ang yawa sa kong ngalan. So, mo to ang mga timaan sa mga pinili o gisugo sa Ginoo. They have power. Pero ang pangutanan ini nga, way labot ang bata. Kaya ningon mang Ginoo, tudlui sila. Di makakatudlog bata, kamay pa. O kung doon ay pagtuo, bunyagi sila. O may pagtuong bata, kay bata pa man. Muna nga, usa sa mga problema, why Catholics baptize infant? Nga naman ang mga Katoliko, mga pare, o bisan nga ni mga diakon bunyag magkamay bata, nga di pa man bunyagan. Kaya ningon si Jesus sa San Mateo 19:14, ayaw pugni pagpaduol kanako ang mga bata, kaya lang sasama kanila, gingarian sa langit. So mga bata rin, malangit na sila kay, man sila isala. Naman sa Roma, Kapitulo 9, versikulo 11, ang bata nga napasatiyan sa inahan, bata na, dili pa magkasala. Busaway labot ang bata sa bunyag. Nga naman nga, mga pare, mamunyag magbata nga, siguro naman sa langit. Kinsa man ang kabubuton. Kabubuton ni Jesus. Ningon sa San Juan 3:5, gawas ang tao, matao pag-usap, o mabunyagan sa tubig, dili siya kasuod sa langit. Apel ang bata na. Kay tao man ang bata. Di ba kaingon nga kanang baktin di na baboy, kanang itoy di na iro. Na San Juan 16:21, mingon si Jesus kun ang babae nga magbati, sakitan pagpanganak. Pero ikatawo na sa bata, og mahimugso ng bata, isip tao, malimtan siya ng kasakit. Mahimugso ang bata, isip tao, tao na bata. Yan pangutana, bisag mag-inom ng tao ng bata, doon na din ay pagtuo. Doon na. Asa mabasa na sa San Mateo 18:6. Mingon si Jesus ang maghahatag iskandaluning gagmayng bata. Gagmayng bata ang isgutan. May paghigtan ang iyang liog, o pisi niya tambog sa dagat, kadto maghahatag kapangdulan sa mga bata. So, hingon Ginoo nga, mga bata nga, gagmay, doon ay pagtuo kaniya. Ang pangutana, naman sa Biblia. Naman. Hindi man si Jesus nga, ikahimugso na sa bata, malimot ang babae sa kasakit, kay nahimugso ng usa ka tao. By the way, doon na ba sala ang bata? Doon na. Dili na sala ang iyang gibuhat. Kanang lang na ito sa English of actual sin. Kanang yun nahuna na itong ngilad, malaway, mga pulong na itong panglibak, mga buhat sa itong kamot nga mangilad. Dili ka na. Kanang sala ang mitakod na sa bata, tungod sa sala niya na nung iba. Ingan lang nagsalang panulundo. Nana sa Biblia, naman. Kaya makita man sila mga layang relihiyon, tinuod bang ang bata doon sa, tinuod bang mabasa sa Biblia? Na sa Salmos 51:5. Ningon si David, ako gipanamkon sa sala. Ako natao sa kasalanan. Si Isaiah 48:8, ang bata nga napastaguan kan sinahan, doon na sala. Unsa man ang sala? Nga di pa man na makahimong batag sala. Nasa Lamentaciones 5:7. Lamentaciones 5:7. Nag-ingon, nangamatay na ang mga amahan,
nagkapanunod kami silang kasalanan. Gingan lang nagsalang panulundon. Ang salang panulundon dili nagibuhat sa bata, kundi nitakod gikan ni adan ug ni iba nga walay grasya kanang mga bata way grasya. So ang ilang kalag ngit-ngit pa sa gabiing way buwan. Itum kayo ang kalag sa bata. Muna unsay buhaton matud pa ni Kristo, ayaw pugni mga bata. Galacia 3:27 nga pinagi sa bunyag, magsulob na ni Kristo ang nabunyagan. Nya ang bata dahil di pa mabunyagan, wa pa magsulob ni Kristo. Di modo mo na nga bunyagan yun kay gisugo mas Ginoo. San Pedro, tapusan ni San Pedro kapitulo 2:28. Sipong ni San Pedro, kamo mga dagko, pag hinulsol mo siyong sala, og magpabunyag. Aron, mapasaylo inyong sala, makadawat mo Espiritu Santo. O lipay kay mga dagko. Pero gisumpayan man San Pedro, kining sa ara sa bunyag, dili lang alang kaninyo, kundi sa inyong kabataan. Ako nagitanaw sa Grigo na kabataan, ang Grigo ana, teknoes, plural. Ang singular, teknion. Sa may meanings teknion, suckling baby. Sa ito pa, suckling baby, bata pa, nagsuso pa sa inahan. Iapil man sa bunyag. Muna nga, ang simbahan nga Katoliko, mabasa na to sa World History by Arthur O'Brien, page 146. From the earliest days of the Catholic Church, baptism of infant was already practiced. Sa ito pa sa kaya na, sugdanan pa yun, sa panahon sa Kristyanidad, ang simbahan, ang Kristohanong simbahan, daan ang namunyag. Nasa Biblia, sa 15:16, si Lydia, nga nakadungog sa walin ni San Pablo, mingon siya, Pablo, kaluyin taon ko, ngadto sa kong panibalay, walihimi, o sa diha kong magboli, kibunyagan ni San Pablo, tibok panibalay, ni Estefanas. 1 Corinto 1:16. Ya sa buhat sa Apostoles Corinto 1:16, ang tibok panimalay, yan itong gwardya sa sibil, gibunyagan yapon San Pablo. So tibok ka rin panimalay, apil ng bata. So muna nga, di ka episode, ang laing relihiyon yan na kay naaman. Gawas ang tao, mabunyagan, dili kasud sa langit. O kay bata, tao, ingon din sila, uy, dili man na bata ka na nagkamang-kamang. Mao ba? Masahanong San Marcos 10:16. O si Kristo gidadaan sa mga bata nga gagmay, iyang gipangkugos ang mga bata o gipandungan sa kamot. Gagmay yung bata kay gikugos man. Sayo pag interpretation sa uban nga dagko na nga bata ang magdagandagan. Dili oy, gikugos ni Kristo o gipandungon pa siya iyang kamot. Mao tong tubag natos may pagutana ni Brad Alex atong paminawon si Ryan. Okay, ito paminaw. Maying gabi, Brad Sok, maying gabi sa mga naminaw karon. Naway nakitaan sa social media, Brad, nga ay nagpakasal nga pareho gender, which is nag-viral to, Brad, niya. Nagan kay ni against nga bawal daw na matud pa sa kanang mga Katoliko, Brad. Unsay mong masulti na, Brad, palihog pati na, Brad, niya. Unsa say angay bato na para ma-aware tong mga nagplano o magpakasal nga pareha sila gender, Brad, niya. Saan ang kasala do? Laki-laki? Pareha The same o ang sex. ikaduha nga pangutana, Brad, is unsa tay kalahian sa paraiso ug langit, mga Brad? Para yung pangutana ni Ryan, nasa 1 Corinto 6:8 ngadto sa 9. Nga mingon ng Ginoong Dios pinagin San Pablo nga ang lalaki nga makikiusa si ka lalaki, babae nga muipon si ka babae, sa buhat nga lawas nun, kining buhata sala gayud. So, sa ito pa ang lalaki makigbinyog isi ka lalaki o babae makigbinyog isi ka babae. So, dili kita nagsulti niya na, pung si Ginoo, yang nagbuhat niya na sinalikwe gyud si Ginoo. Kaya kana, dili man mao ang kabubuton si Ginoo.
nasa Genesis 1:23 diyang himo sa Dios ang tao og mingon ang Ginoo ug ang lalaki mobiya siyang amahan o ginahan muipon sa ka babae ngayang asawa og ang gihiusa sa Dios dili pagabulagon sa tao. Muna ang tupong sa Ginoo giklaro gyud babae ug lalaki o lalaki ug babae dili kay pulos laki. Mo ta atong tubag niya unsay kalainan sa paraiso ug sa langit. Kanang langit paraiso gina pero dili tanang paraiso langit. Doon na may mga tao nga sapian yung kayo. Katong doon na may conferences Manila, mga nasa gobyerno ba? Ako, dong, diin, magkadong. Huwag magkamtambong sa lecture. Siya dito ko sa Kuan Bradshaw. Imported. The paradise of the world. Uy, saan nang imported? Doon na di lugar dito sa Manila nga mga babae, puwerteng ko pa mga German, French, Chinese, Vietnamese, Pilipina, pulos yun mga gwapa kayo. Yeah, dagko yun sa kaigsuhol nila sa babae. 80,000, usara ka babae. So grabe. So mato pa nila, that is paradise. O na mo nang ang langit, paraiso na, pero dili ta ng paraiso, langit. Kay niya may paraiso nga kalibutan nun, nga makapaimpierno sa kalag. Okay, so balik si Ricardo Rizane. May gabi pag-usap, Brad Sok, diri sa inyong Krisyon, o sa tanang naminaw sa itong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri gyapon ko sa Biblia, Brad, sa Mateo 16:23. Kanang mi atubang si Jesus, ug miingon kang Pedro, pahawa Satanas, ug ikaw sa kababag sa akong agyanan, ug ang imong hunahuna dili sa tao, dili sa Dios. Akong pangutana, Brad Sok ba? Kanong giingnan man ni si Pedro ug Satanas, Brad niya? Kaning Satanas ug yawa kontra man ning San Miguel, Brad niya. Kuan, Brad ba, nalibog gyud ko nganong giingnan man jud Satanas si Pedro na maing tao man to si Pedro, Brad, pareho ko patinaw. Samtang si Jesus nanudlo siya mga tinun-an sa dalan sa langit, sa pagpuyo sa buutan nga kinabuhi, limpyo nga kinabuhi, pagpugong sa kagalingon, pagdisiplina o pagpanton sa mga kaulag nga lawas nun, ug pagkaibog sa mga mata. Sunod ka nako ni Hesus Kristo. Sa ato pa, the life of Christ is a model. Purting buutan nas itong Ginoo. Very humble, very pure, very innocent. Wag siya ng malisya ba? Itanaw niya ang mga babaeng matahong, dalaygon, pero dili ang ngayon ang paimuslan o ingno na to, buhaton lang na itong ginamiton. O si Kristo, wag yun magtudlo. Huwag yang itudlo, mao nga, sunod ka nako. Ya, ningon sa si San Pablo, sunod ka ko ni Kristo. Kung doon ay mga dili minyo, biyuda, biyudo, o litawag daga, mas mayong musunod ka nako. Kay nindot ang kinabuhi, pagsunod ni Kristo, kung ihatag nimo imong kinabuhi. Pero, di ka gusto na lain imong pagtawag, mas mahipag mong minyo kaysa masunog. Muna ingon ni San Pablo. Kaya nindot yun kayo ang life, nga you are united in the somewhat the grace and the person of Christ. What ay labing kalipay mo labaw niya na. Bisan pag unsa ka tahom sa babae, bisan unsa ka sinaw sa bulawan sa kalibutan, nothing comparing with the union, our union with Christ. We are so happy, we are so peaceful. So, muna ang pangutana ni kining bahawa Satanas. Kay samtang ang ato mga apostolis nagsunod sa itong Ginoo, purti po ng hiyawa nagsunod. Labi na ni Pedro, kay Pedro, vicar of Christ na to. Pagkakita ni Jesus sa yawa, gawa makita sa mga tinunan niya, mingon si Jesus, pahawa Satanas. Dili mo ipasabot niya si San Mateo o si San Pedro. Kay lagi, sila ni sunod naman sa itong Ginoo. Ang kinuray, nga kung ikaw magpuyo kay kasbuutan nga kinabuhi, dili lang kay usa ka yawa mo tintal nimo, bisag usa ka libo mo pada ang yawa just to defeat, pagpildi sa katao nga Dios no. Mao na niingon si Kristo, pagtukaw gyud, pagampo gyud kanunay, paglikay gyud sa okasyon sa kadaog ka,
Pero di kay kamo ampo, wa kay simpa niya, di kamo likay sa sala, hugyo ka sa impyerno. Muna nga, ang gihibadlong sa Ginoo, nyawa nga nagsunod-sunod, get out, Satan. Oh, muna ang buot sa botili kay si San Pedro mo ilang ayaw. Si Judas noon, nasa San Juan 6:70. Ningon si Jesus, usa ka ninyo, sa mga apostolis ha, usa ka ninyo, yawa. Ang pasabot niya si Judas kay gisudlan magyawa. Marang sinikduki, inay si Pedro, ang gamit niya, yawa, tungod kay nisud si Satanas ni Pedro. Sister niya at si sister atong paminahon, Maayong gabi, Brad Sok, Maayong ug gabi. sa atong mga kaubanan dinhi sa New Creation Servant Community ug sa listeners no sa DYRF ug lakip na sa atong mga FB live nga nag-view karon. Kaning akong ipangutana karon gikan ni sa ato ang mga Facebook live viewers Brad Sok no. Ang kaning primero pangutana gikan ni Brother Jobert Galasio. Ang iyang pangutana mao ni no, unsay kalainan sa baptism of the Holy Spirit ug confirmation? Wala ba ni siya'y contradiction? So mo to siya ang primerong pangutana sa usa ka igsuon. Ang ikaduhang pangutana gikan ni Maria Sanita Mundoy Librando. Nag-ask siya kung kaning chaplet of the Divine Mercy naa ba ni siya sa Biblia, Brad Sok? Nga matag alas 3 sa hapon. So mo katong duha ka pangutana, Brad Sok, gikan sa ato. Ang iyang pangutana about sa chaplet of Divine Mercy na naaba ni siya sa Biblia nga iampo nato kada alas 3 sa hapon. Okay, salamat Brad Sok. salamat. Ang una, sa may kalainan sa baptism in the Spirit o the sacrament of confession. Kanang sacrament of confession, sacrament of confirmation, sakramento gina, no? By the way, unsa may sakramento? Ang sakramento mo'y timaan nga makita nga gitukod ni Kristo nga magahatag na to grasya. Ang bunyag sa tao, bunyagan sa pare ang tao, bata ba o dako, ang tanang salang panulundon o actual sins, mortal sins, wag tang gina siya, igbunyag. Unya, mahimo siyang, doon na siya new birth, bagong pagkatao. Inay nga anak siya siyang inahan nga tao, tao sad siya, pero pagdawat sa bunyag, nahimo siyang anak sa Diyos, pinili sa Diyos. Mao na nga the Son of God or Child of God, mao na may tabo sa bunyagan. Unya, that is the sacrament. Ang sakramento sa pagkonfirma, lahi kay sa bunyag. Kay diyan na may nabunyagan. Nasa buhat 8, 14 ngantos 18. Nga doon na nireklamo ngantos mga apostolis. Maestro doon na may nangadto o ilang manggiwalihan o ilang may gibunyagan. Pero wa mami kadawat Espiritu Santo. Moto si San Pedro ug San Juan nangadto gyud ilang giwalihan, ilang gihatagan og manindot kayong mga pulong sa Dios. Nga when you receive baptism, then you are cleansed, you are renewed, you have the new birth, kadawat ka sa sakramento, bag-o nang imong kahimtang, dili na anak lang sa tao, anak ka sa Diyos, pinili o hinigugma ka sa Diyos. Mara ang baptism. We are given the new birth, bagong pagkapa-anak, anak na sa Diyos. Pero, gisundan ni San Pedro, kayo mas kadawat Espiritu Santo, si San Pedro ug San Juan, mihimo dayon sa pag-perform the sacrament of confirmation. Nga primero ilang ipila, who is the Holy Spirit? What is the Holy Spirit? Ang Espiritu Santo ikatulong persona sa Santisity Trinidad. Nganlan nato Paraklito, maglilipay o inspirer and consulter. Siya
maka-inspire na to. Unya, mo say mo hatag na to consoling presence niya. We become equipped with the presence of the Holy Spirit. Thus, a person who is confirmed becomes a soldier, spiritual soldier of Christ. Naimutang sundao ni Kristo. Munang doon na raburoy pamirma rong si Manaha dito sa Tabunok nga mohimo sa Minister of Confirmation si Bishop Rubin Labaho. Munang maigyon ang mga taga-Talisay magpapirma mga bata ra ba nga pamirmahan dili na kanang mga gagmay mga edad nag 5 ngadto sa dakong edad provided nga doon na siya baptismal certificate. So, mao ni ang gahom sa confirmation. Samtang nga kining mao ni nga na to og ang baptism in the Spirit binunyagan naman ta doon na natin sakramento. Pero tungod sa mga trabaho nato, tungod sa kamakulian nato, nagkanam tag kahuyang. Ang gahom sa Espiritu Santo nato murag electric fan nga napuno sa sagbot, nagpuno sa mga nagkulit, di na gyud kairog, di na kahatag hangin. Mo nang ato nang waswasan og limpyuhan ang electric fan. Mubalik nagkusog. So mao sad ang baptism of the Holy Spirit. Nga ang mukandak niya na mangandam sa pagpasabot. What is the consequences of sin? What are the consequences of sin? Unsay resulta sa sala? Nalayo ta sa Dios, gitpili na to nga makig-away ta sa Dios, mabot na to ang daghang mga sakit, di malas kinabuhi, kay di naman ta kasungsong niya, ug testingan ta siya pag mga sakit uban pa. So then, mao na nga, daghan ang kadaot nga resulta sa itong pagpakasa. Nagubot na ta, di na ta kasabot sa itong kinabuhi. Di na kita ganahan mo ampo, di na ta ganahan mo simba. Doon nagyo ko'y amigo, ana. Dako to sa DILG. Mr. Bradchuk, na naman. Di ko ganahan mo ampo. Huwag ginilaki, lami na kong pagsimba. Huwag ko simba-simba, huwag ko ampo. Grabihan ni mo, doon nga mga Kristiyanos, yes, I'm Catholic, but I do not love prayer. I do not pray. I do not go to the church. So, pertig yung pagkaitom na siyang kalag. Gipugos man siya asawa, sugot man. Duha ka adlaw. Pagkita na mo siya, Bradsok, pagkanindot yung yampo. Pagkanindot yun sa pagsimba. Kunsa ka to? Gano ka to, Bradsok? Di magiguganahan mo po. The power of Satan govern you. Gikas lapalapahang to si mga limpo, gigamhan ka ng Satanas. Bugat ka ni mo ang pag-ampo. Gano man, wa makamaanan. Labi ng bugat ni mo magsimba, kaya wa makamaanan. Pero maanad ang tao, pagkanindot, bisag kadlawon pa. Pag-ato na mo sa kining kahagnaan, sa ka-barangay dito, yan, nag-seminar, Bible study. Ang pare, kasi magbisya ko ugma. Sus, ba magpaibaw dito, kay bag-umin dito ng abot. Alas 5, alas 4, nagmata ng pare. Yung pala 5, pagkanindot, yan, sayo kay buntag, pagkanindot, yun paminaon sa mga readings. Labi na sa pagsilmon sa pare, kay ang pare, puno yun kayo sa Holy Spirit. Grabe. Because His love for charity. Kanay Christ is love or charity. Iyang gipansin na paghatag sa kabus, way balibaray. Mga makililimos dito, doon ay abot sa kadong bagyo, udet, puwerteng na gatusan ka mga balay dito, kay bukid-bukid mo na, nagahunlak yun. Kiyon sa niya, grabe, ang iyang charity ba? Sugdan niya, siya inihatag. Thousands of pesos, iyang ipalit og mga sin, kahoy, nagsuhol siya panday nga size 600 a day. Sus, daghanan ng hatag niya. Hundreds of houses nga na-collapse, bangon. Diya makaila mga tao. Ang pari diya, no? Way kwarta. Pero mangabot man ng kwartas mga tao. Nangabot pag ang kwartas gawas. Pagkaibaw, anong pariya? Ang iyangan, Padre Alin Arayan. Batanon nga pare. Ingo siya, ay kalimot ha, mga sakristan. Kay kapoy, kay kong pamot kong bukid, yung bauli kong unto na, human sa paniyon to. Pahuway ko niya, ang katuog ko, sultihan tamo, kasabaan tamo. Nagay mangita na ko, pukpukan na kakumpultahan. Hindi pa rin, matuog ka. Sultihan na ka. Susunod, pukpuk, di pangon na pa rin, nag-ilisig ritso. Masin hita po, Padre, naisikol. Kadalan tao siya, pulo, iyang kasunis siya, higot siyang lawas. Dagan, sundal na ko pa rin, kaya nagmotor pa sa dagan ka.
Kana, hunong diya. So, pag hunong is para di sulob siyang karsones. Pulo, pag human, administer. Kay, kasulti pa nun, kumpisal. Kumpisal daw mo sakiton. Pag human, pakalawat niya. Pag human, gidihugan niya. Gingnan niya, ayaw kahandlok. Tanaw, kung mo bugat imong sakit. Ayaw kahandlok. Na Ginoo nimo. Di ka maimpirno. Nakadawat ta kas pasaylo sa sala. Nakalawat ka sa lawas ni Kristo. Gidihugan tapigo ka. Di na ka mahadlok sa kamatayon na nimo. So, lipayan na mas masakiton. Pagguwas pare, mga 20 kalakang, gitawag ang pare sa mga tagtungod, Padre, balik kami. Patayin tao. Sa ato pa kung ang pare, nag-ilis pa dito, nanudlay pa. Di niya maabtan. Mutingon niya, ayaw ha, ayaw kalimtin mga sakristan. Besag 15 mo tuktok. Besan pag naghaguko, bangunon ta na. Kaya dong, ang pare kung pangitaon sa mga tao, kaluwasan ng ipangita. Salvation. Musa pukawa ko. Grabe yun pare. Di, ang upan di. Maikog man. Pero siya, mana, nga ang atong pangutana diri nga maong ang confirmation og ang sakramento sa kining yes ang holy baptism of the Holy Spirit unsay kalainan sa confirmation. Confirmation is a sacrament. Ang baptism of the Holy Spirit mo'y paglangkat o pagkuha sa mga sagbot sa atong kalag hangtod mahinlo hangtod molimpyo musud ng Espiritu Santo mutudlo nato labihan na nindutang bation mo nang nganlan og baptism of the Holy Spirit. Example katong kong amigo nga di mo simba di gyud mo ampo kasi kanon di makamampo Katoliko mo di ko mampo way gana pag human gyud sa pagkanindot sa pagsimba kanindot sa pagampo nako tanawa ang nang mundo ni modong dili na tao the Holy Spirit you receive the baptism of the Holy Spirit. Unya ang chaplet kanang chaplet devotion man na sa kining divine mercy. Nindot kay na kay prayer singing na sa 2 Crónicas 20:21 nga gisung ang mga Israelitas nga magbuutan nga mga tao tugyod ka mga kontra mga gingharian wala lang mo din kasukol ini kituon atong kontra kanta lang mo sus pagkanta nila kadaog sila way armas kay kadto na ito ka mga nasod nga musong nila pulo sa day kontra alang pinatyanay dito ang mga Israelitas kadaog because of song praising the Lord mo na nga ang chaplet nindot ka na nga pagampo. Ato ba nang makita sa balang kasulatan kanang 3 o'clock naman na sa buhat sa mga apostoles nga alas 3 sa hapon naghimo sila sa pagdaig pagpasalamat sa Dios. So 3 o'clock divine mercy. Okay, sapay si Ryan. Okay. Maayong gabi, Brad Sok. Ang pangutana, Brad Sok, is unsa gid tinuod pangan sa Ginoo, Brad Sok? Jehovah ba or Yahweh? Mara na, Brad Sok. Kanang God the Father daghang kanagan El Shaddai. Ngalan siya Elohim. Ngalan siya Yahweh. Ngalan siya the name of God the Father is, ang another name niya, for all nations. Daghang kay siya nga. Si Moises nagutan na kaniya katong katkat sa bukid sa Sinai kay yung Ginoo tagbo ta ha. Moises ariya ka sa bukid tagbo ta. Pagabot ni Moises sa lugar taas sa bukid, kakita siya og bus kanabang sagbot bitaw nga dili sad kahoy nga dako. Nya ang babaw ini nagkayuman, unsa man ni? Puto niluhod siya, dungog ni tingog sa Ginoo. Sagrado ning lugar. Tangtangan ng imong sinilas. Og niya pa si Moises, uy, Ginoo, kasagrado ning dapita. Unya ni yahat si Moises, Ginoo, unsa man ay imong tuyo kanako. Unas tanan, unsa may imongan. Gutan na si Moises sigas Ginoo. Niyong Ginoo, my name is I am who am. Ako ang mao ako. Kung magisgot ko Moises og I am, ako mao ako. Karon man na, wa nay kagahapon, wa nay maabot. Ang akong edad
karon pulos. Way nagagi, way na maabot. Pusa di ko mausap. Mas malaki as stress size, ang Diyos walay kausapan. God enjoys the absolute immutability. But sa butway kausapan. Pero di mo na nga ang Diyos amahan, nga ako mo ako. So, nganli ko o Yahweh. Ang puong Yahweh way sinugdanan na way katapusan. Mauna, angan sa Diyos gigamit na to, YHWH. Mauna yung malitok sa Eye asker Eye sa pinulungang Hebrewanon ay am uhoam. Pero sa ato na sa pagihatag nas Ginoo nga litukuno na gyud isip nga personal name Yahweh. Way sinugdan na way katapusan. Ang anak niya si Jesus, Yeshua. Si Yahweh magluluwas. Niya ang Espiritu Santo ang Paraklito. Ang maglilipay, maghuhupay. Muna nga ang Espiritu Santo. So, muna ang ngaan sa Diyos. Daghang mga sa Diyos, pero ang atong naandan mo ang Yahweh, Jesus. Sa 17:11 San Juan, mingon si Jesus, amahan ko ang imong ngalan nga niya kanako, akong gipaila kanila. Nganong ningon man si Jesus ang imong ngalan? Ngaan sa Diyos ba? Naa niya. Kay kana nga ni Jesus, kung na ka ng gasumpay na sa ngaan sa mahan, o siyang buluhaton sa kalibutan. Ya, meaning nga na samahan, Yahweh. Yeshua, He is Savior, or He will save the world. Muna nga na siyang Yeshua. Yahweh saves. Muna akong ipaila kanila, amahan ko. Ang mo, ako ngan, Yeshua. Ako si Yahweh magaluwas. So, muna nga sa amahan. Munya, may kaya kay daghang kay mga nindot nga pangutana, salamat kayo. Pero sa di pa tapos doon natin mga social concern nga sa Talisay City, Cebu, daghang kayong mga kalipay sa mga kabus nga gihatag ni Mayor Samsam Golias, yang kapikas Honorable Ria Congresswoman sa 1st District. Unya ang iyang Vice Mayor nga buutan sa kayo, may tabang yun sa Mayor kay Pangulo man sa Council, magpanday din sila ordinansa nga makapagawa sa quarterly legally aron ni gasto sa mga gimo sa mayor nga daghang kayo luyo sa kanto na ka sa Talisay, Brad Alex, luyo sa Talisay, hindi na ko kayong building dialysis o DSW kanang analysis doon yung sakit anak itong di naka doon na nidipikto sa itong kidney ba. Yung mahal mo kayo na. Pero dito, way bayad. Dialysis. Ya sa pikas kwarto, tanan nga doon ay mga problema, pag ginanglag kwarta, pag tabang sa mga sakit nila, anak ng pikas room. Muna nga, ang lihok sa mayor nga nasa nila o action agad sa mayor. Muna nga, the vice mayor, naghatag sa fire extinguisher, bantog doon ay bag-ulang nga kayo, sirita ni mo paong na. Unya naghatag siya kanang table berthing kanang mga inahan nga mga umaanak ba doon na dahil lamisa nga espesyal anak nga masayon sa inahan pagpanganak anang lamisaha panghatag ni Vice Mayor Richard Cho Yaslar. Iya mga councilors nga buutan sa nibulig niya mao ning mosunod Digol Golias, Maring Cabriana, Rudy Cabigas, akong pagumangkon, Danilo Caballero, si Gail Restauro, Ferdi Rabaya, Atty. Rocky Bass, Alicto Bacaltos, Dexter Daan, Fee Ilanan, si Pina Kunjal, o si John Restauro Iske. This group of young men and women nagtinabangay aron nga muguwa gyud ang mga salapi nga ikagastos na kinahanglan kapos. Muna nga nag-action agad ni Mayor Samsam. Simbako, madto ka sa Talisay, nagpuyo ka diya unom na kabuuan niya. Na ay grabe kayong sakit, suod ka sa ospital, way bayad ang tambal. Way bayad ang doktor. Ang doktor man mo'y mahal kayo ron. Way bayad ang tambal. Yang eskwela ta diha, eskwela mga batanon nga pobre. Eskwela landong, eskwela inday. Why tuition fee? Hangtod magkahumang kag 4-year course or 5-year course, nanay diploma nimo. Grabe. Ikson, salamat kayo sa inyong pagduyog kanato niya akong painumdom ang atong pinangga kay amigo diya sa San Fernando, si Brad Sulping Algeri, yung kapikas nga matinabangon kay sa
team sa mga pastor, sa mga pare, o likewise sa mga pagtabang sa mga kabus, o si Emily Albano, Cesar Lindio, Fee Barino, Sister Fee, o si Lito Barino, Janjan Tan. Mao ni mga kaigsunan na to sang pasalamatan. Salamat. O abtan tas panahon, balik ta sa studio DYRF Radio Puwersa. Pasalamat ta sa atong buutan kayong kining manager, si Father Phil Marfil, o sa atong grabe kabuutan nga kining engineer, Julius Kapulutan, o si Dong Lape. Balik ta sa studio.